gibag-o sa Ginoo akong kasing-kasing, wala pa ko nag-desire ato nga na magpastor. Kinira, paminaw, kana bitang ibutang gyud sa imong una-una o sa imong kasing-kasing nga ang dili imuha. Sa abuton gyud na nato. So for example, ana, kung dili mong gamit nya makahuwam ka ang pingipod. Kadili lagi na imuha. Kung dili imo nga kwarta, dili jud na imuha. Nag-ingon ko nga tong pagpalit bitaw na mo og mopalit ta mig project stand bitaw sa bata kay mao'y naa sa listing. Adto mi dito tungag adlaw ng tiktuyok, nakakita may mahal man, di uli may wa may kapalit. Pero kabalo mo, manugilon man jud ta og problema, no? Pero sayang blessing di ta manugilon. Sultian na lang muna ko kay ngani man ay magpasidungog ta sa Ginoo. Pag-abot na mo dire na nangita ningong pastor. Dito ko sa church. Kay naay ihatod. O niya wa man mo dito. Dito man mi nag-abot sa ka ati tata kay na gihatod na mo dito. And naay duha ka mangga. Dayong naay sobre. Pagtan-aw, blessing gyud kayo, nakaingon jud ko, la. Kabalo ra gyud ang Ginoo, maga-provide, magahatag ra gyud ang Ginoo. Lamang nga kung dili mo, dili gina imuha. Ambot gyud time nga grabe jud, walang wala jud ko, pero never jud ko mo yung magkuha dito sa offering kay akong ipagas. Wala gyud na kasulay nga nahitabo na igsuon. Then ang mga estudyante noon, kaya nagmaanhin na sila, mga to na sila ministry, kaya na, lagyo ang mga assignment, mga bukid. Magkuha ako na silang tagaan, panggas. Pero grabe ra jud ang Ginoo, magapadayon ra gyud siya nga maga-provide. Mo nang excited kaayo ko every time nga naay okasyon. Kay mo jud na nga ang dili ra jud na imuha. Magpaabot jud ka og kanang para rapod sa imuha. Dagan kay kog promise nga nadungog. But none of those natuman. Ang promise ra gyud sa Ginoo matuman unya wala ka nag-expect. Tanom ka sa ubang tawo or magtanom ka dito wala ka kabalo og asa ka paanihon sa Ginoo. Kay wala sad ka nag-expect nga na kay ani ana imo ra nang gibuhat kay mo na gisultis Biblia. But sa laing bahay na apoy ani nga ihatag ang Ginoo. Daghan kay ningon ako nga oy ako'y gasto ni mong passport. Ako'y gasto ni mong visa. Doon kag mauni. Doon kag ingon ana. And sa una, ragyog ko nakadungog ana. Daghan kayong ni promise. But wala ko nag-expect nga karong Tuesday na appointment na ang akong passport. And wa pa ko kaila sa one time raman ko nakita ana nga professor. Then, wa ko nag-expect nga iya din ang himuon. So, kung kabubuton sa Ginoo, kaabot kog laing dapit. Unya, wala ko'y ako kay ang Ginoo ra ko'y naghatag ug ang Ginoo ra po'y naghimo ana nga paagi. So, kung mahitabo man galing na kay ang purpose po nako, mura man pud ako gusto ko makakita sa church, sa mga ministry kay church visiting man ang moment jud na ako ang gusto giunsa nila pagpadagan giunsa pagrol ang ministry mo na nga bless kayo ko mga igsoon nga mag-imagine sa kinabuhi ba nga kanara yung imo ra yung sa atubangan sa Ginoo magpakatinuod ra gyud ka nga anak ka sa Ginoo dili jud ka pakyason sa Dios. Mao na nga ug unsay outcome sa moabot excited gyud kayo ko aning coming nato nga Thanksgiving. And si Lord naga-connect ra gyapon. I-connect ra pud na ni Lord tanan. Napailain nako nga pasalamatan mga igsuon kining amo ang pag adlaw-adlaw nga paghatod sa eskwelahan, pauli. Na-joy daghan gyud kayong magsungot gyud ko anang naay mga iro bitaw kamog na may iro ngayong binuhian maluoy ang taon mo kay someday mahimo nang hinungdan nga dunay mga kinabuhi nga makalas kay makaligis dayong mabunal ang ulo patay sige jud may anak ka encounter
Usahay hapit madasmagan. Pero grabe gyud kayo ang panalipod sa Ginoo mo nang nakaingon jud ko nga salamat jud kayo Lord nga wala gyud minimo pasagde. Gidirect ra pod sa Ginoo ang ako ang mga katuigan, mga adlaw, pagkinabuhi. Gi-order ra pod sa Ginoo ang mga panginahanglanon. Nga dili pod ka kay never gyud na mahitabo mga igsoon bisag sa akong mga igsoon. I tell you, gikan sa pag-start nako dinhi og ministry, never gyud ko nakasuway og pangayo sa akong mga igsoon. Bisan og naa sila mga trabaho. Kay di jud ko mahak na akong FB nya nay mangayo ninyo. Ilhanan gyud na nga di na ako. Because magpaabot ra gyud ko maibaw-an mambitaw na nimo para jud na nimo kay hatag jud na sa Ginoo. I-provide ra jud na. So kung dili imo, dili jud na imo. Ayaw jud pagpakaanak gyud sa Ginoo sa iyang atubangan. Wa jud ko nakasuway pero ang journey sa akong pagkinabuhi as pastor, pagpangalagad sa Ginoo, daghan kayo ko giagian pero ang Dios ra gyud may nag-order anak tanan. Siya'y nag-direct anak tanan. Munang magpasalamat gyud ko og ayo sa Ginoo. Kami sa among pamilya, usahay, grabe jud kayo ang struggle nga matintal ko ba nga, trabaho na lang ka ako no, ngita ka ako kuan, biyaan po na ako ang basig malihis niya po ko sa akong nga focus. Mao nga, ako nakita nga grabe kayo ang kaayo sa Ginoo. Dagan kay kog struggle, gina-consider kay magtudlo ko sa eskwelahan, dito sad ko mo eskwela sad ko sa ako niya pay pamilya siya usa padung sa eskwelahan magaandam sa tanan grabe jud kayo munang usahay kay di mi magtingganay kay buol pod siya kay siyara mao na nga this time karon nga semester ni naka-decide ko nga mo pahulay sa ko sa pagtudlo sa Bible School onya si Lord na ibahala mag-direct. Munang di ko ka pasalig aning radyo, bisag sigir na silang gahuwat, sige ingog kanus aman. Tag-as na kayo ang mga bakante dire, di ay mga bakante. By the way, kisa dahil ninyo na bata nga nag-edad og 5 paingon 12, ng radyo nangita sila og star nga bata. Pero ang kantahon is Christian song, Bisaya or Tagalog. And wako kabalo og sa ilang purpose ana. So, ang inyo rang himuon ana nga mo registered mo or mo follow sa page dayon, schedulean ang inyong bata pakantahon dito sa radyo. Ngana na. So, gichat na kagahapon sa CEO sa radyo. Then, wa ko kabalo og unsa na po yung mga direction unya sa Ginoo. Basta kay magpaabot ra ko og excited ra ko kay ang ako radyong focus ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo. And yesterday, ningon ko sa akong wife na human na kog basa ang tulo ka book. And kay wa pa mangyud ko nakatulog og sayo kay kanang gahuwat pa ko sa unsay mensahe ni Lord. Lord, unsa man jud. So gasigi kog basa nakahuman kog upat. Na bless kayo ko sa akong gipangbasa og dito natahi-tahi ra ang mga mensahe sa Ginoo. Munang kinahanglan nato na sab karon nga madungog mga igsoon. Akong encourage sa matag usa agig pagdasig sa Ginoo because wala man tay atoa. Sa gikaingon ko na kung mosalig ka nako og insulto ko nimo. Adto ka sa Dios mosalig kay kung di ka mosalig sa Dios giinsulto nimo ang Dios. Ayog salig sa tao kay ang tao lagi masayop. Insulto kayo na niya kung mosalig ka niya adto jud ka sa Dios mosalig. Lamang na nagtan-aw gud si Lord og honest nga mga kasing-kasing. Gatuo ka kung way sulod imong bulsa, pobre ka, dili ka pobre. In fact, kung honest ka, bahalag way sulod imong bulsa, dato kay ka diha sa Ginoo. Many times na nako na na-prove mga igsoon. Mao na nga excited ko sa unsay buhaton ni Lord. So, kay kita pareho man tang mga anak sa Dios, magapangalagad sa Ginoo. Ang atong mahimo mga igsoon maone. Basta para sa Dios, kinahanglan gyud na nga the best. Sige, isulti natong tanan, basta para sa Dios kinahanglan gyud nga kita tanan usbon nato, basta para sa Dios kinahanglan gyud na nga the best. Og mao nay uluhan sa atong pagtuon karon. To God be the glory, no?
So, manindog tang tanan mga igsoon, atong basahon ang John chapter 15 verse 13. Juan kapitulo 15 versikulo 13. Sa Bisaya, mga igsoon, ang ingon, 13. John 15:13. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Usbon ako. John 15:13. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Let's pray. Father God, salamat nga hangtod karong adlaw, Ginoo. Apil pa mi sa kalibutan sa mga may kinabuhi. Og dunapay kahigayunan nga magkat-on og magkinabuhi sa among mga makatunan gikan kanimo aron mahimaya ka o Dios. Salamat, Lord, nga niining kabuntagon, Ginoo. Himuon nimong ang matag usa makasabot gyud og ayo sa imong mga mensahe. Bisag asa maabot ning mensahe a Ginoo. Himua o Dios nga ang imong pagtandog, ang imong kagahom ila usab nga madawat. Father, we pray nga mga ikinabuhi gyud namo ang among matag makatunan. Kay kakawangan ang tanan, O Lord, anaa kami nagapaminaw pero dili di ay mapuslanon sa among kinabuhi ang among mga nadungog. Tabangi ang tanan nga maghatag og bili sa among mga nadunggan. Kini mao ang among pag-ampo. Pasalamatan ka sa kanunay sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Itang tanan mag-ingon. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Basta para sa Dios, the best yun na, mga igsoon kanunay. Karon nga kabuntagon, atong hisgutan, may tungod ning check. Okay. Atong hisgutan, mga igsoon, may tungod sa klase nga pagkinabuhi nato para sa Dios. Kung kamo nga mga estudyante, mubangon sa sayong kabuntagon og always good na nga best ang inyong ihatag para sa inyong pag-eskwela, di mo pwedeng malate. Pero kung para na sa Ginoo, kapoy pagani kayo natong ihatag ang atong panahon. Walay lasa, walay gana. Unya mudong og church late pagyod kaayo. Nga unta, ang Dios man maoy hatagan nato sa pinaka the best. Ang usa ka batanong lalaki nga miangay sa usa ka babayi. Inig magkita sila the best good ang iyang suot. Sakto? The best good ang iyang isuot. Perfume nga mahalon. Unya ang the best ngayang mahatag, iya yung ihatag, bisag maglisod siya og afford, maglisod siya kabot, iya yung ihatag. Iya yun ang pangitaag paagi. Tungod kay, nahigugma man lagi siya. So, best ang iyang suot, before the time na siya dito nga maghuwat, sa ilang asa sila magkita, unya, muingon pagyud siya, kung mangaon sila, ikaw mo'y pili, unsay imong ganahan. Ako'y bahala. Pero ga-intercede, baratuhon roon ta. Diba? Best, good na. Always good na nga best. Then, imo ipakita, good, ang pagkinabuhi nga best, good, para niya. Pero para sa Ginoo, say, mag-jersey ratang musimba.
Dili nato ipakita ang atong best. Dili nato mahimo ang atong best. So live out your life. Ang imong pag kinabuhi, ikinabuhi gayod, diha sa imong kinabuhi, ang best para sa Ginoo. Kung pag-eskwela na nga para sa Ginoo, then best na. Bisag unsa. Like, sa amo nga, kami nga mga magtutudlo sa pulong sa Dios, basta kay para sa Ginoo, musugot mi, nga gamay lang ang among pagkatulog sa kagabion, o mas taas ang among panahon sa pagtuon, pagbasa, unya, magampo. Because, para man sa Ginoo, always man na nga best. Kinsay nagtudlo ni ini mga igsuon, naghatag og example, walay lain kundili ang atong buhing Dios. Kung imong tan-awon ang John 3:16, wala naghatag si Lord og 100 billion. Nga naay kickback nga 25 billion. Ang gihatag yun ni Lord, iyag yung bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Pinaka-the best yun. Ingon pa ang Bible, only begotten Son. Moingon na ganig begotten, it means precious. Wa na'y lain. Nga pinakabililhon nga naa niya, pinaka-the best nga naa niya, gihatagan niya kabugaton sa iyang kinabuhi, sa iyang kaugalingon, sa iyang kining nga tawo mga igsoon mo nay gitawag og bigatin. So gimension na nga bigatin Son sa atong buhing Dios og maog yun ang iyang gihatag, pinaka-the best. Unya da pa. Di gyud anghel ang ipadalas Ginoo iyag yung bugtong anak. Sa Leviticus, gitudluan niya ang mga tao nga kung maghalad ka mo, paghalad ka mo, mga mananap nga, best, walay tatsa. Insakto ang pangidaron, maong tuig. Apan mga igsuon, pag-abot sa mga kapanahunan, napakyas ang mga Israelita. Always ang Dios, nagatag nila best, pero ang ilang gibalik sa Ginoo, insulto sa Dios. And many times, gihimo na sa mga tao. Adlaw-adlaw, nakadawata sa mga best gyud nga panalangin gikan sa Ginoo. I-compare nato itong kagalingon kay masitag kaguol. Daghang kay tag blessing nga wala sa uban. Sige kang ka problema, timani ang uban walay kamot, walay tiil. Ang uban dili na makakita, ang uban dili kadungog, walay panglasa. Kabalo ba mo mga igsoon nga sa 5 senses nato gibutang ang lami sa Ginoo arong ma-enjoy nato ang kinabuhi. Nato yung sense of touch. Ngayon naghikap nimo sa imong habol matulog ka lamia punay murag balhibos liyon. Sense of touch. Gibutang pod ang kaanindot sa atong panglantaw nga kung maka-appreciate gyud ta nindutan ni nga color, walay lami po ni nga color, gwapo po ni nga magwalali, tinuod gyud na. Gibutang sa Dios sa atong mga mata, di gyud mo suportas tinilda nga gwapo, sige lang. Sense of hearing. Makadungog gani ka kanang murag sakit imong ngipon, pero makadungog gani ka kanang while gimassage ka, unya naay sound nga puro keyboard or piano nga grabiha, instrumental, tanan mo, lami kayo imong tulog, lami kayo imong paminaw. Makadungog kag saba na tanan. Gibutang ni Lord ang kanindot Diod. Dili lang na nimo ma-appreciate kay wala ka sa Dios naka-focus. Gihatag ni Lord ang best diri nato sa matag adlaw. Usay magreklamo ta sa atong kawaladon, pero imagine itong mga dagkong dato nang higda sa lapok, kay natabunan og lapok, bato, troso, ang ilang mga Pinoyanan. So bisan unsa ang kahimtang nato karon mga igsoon, matang adlaw na dawat nato ang best gikan sa Ginoo. Ug atong gibasa karon
Si Jesus mismo nagsulti mga igsoon. Ningon siya sa John 15:13. Ang pinaka-the best nga mahatag sa tao ngadto sa iyang minahal, mao gayod ang iyang kaugalingong kinabuhi. Munay pinaka-the best. Mga hinigugma or gihigugma ang mahatag sa nimo ang imong pinaka-the best nga kinabuhi. That is why ang singsing mga igsoon dili na mayog walay katapusang paghigugma ay simbolo sa way kat eternity. Dili ang paghatag og singsing, it means nga ang kinabuhi sa naghatag sa singsing mao mismo ang iyang gihatag ngadto sa iyang gihatagan. It's life. Mo bitaw nang sa Luke 15, ang prodigal son sa pag-uli, ningon siya kini namatay og karon nabanaw gipatagaan og singsing. It means nga ang kinabuhi sa father iya gyapon gihatag ngadto sa iyang anak. So si Lord mga igsuon naghatag yun nato og panag-ingnan. Best. Now, dili lang ni mahitungod sa paghatag. Kay basig mo ingon na pod mo, tanapod, kapag dungdungog na pod, hatag-hatag na pod. Pwede ba diay nga sa Domingo ra ka mohatag sa Ginoo? Ang matag adlaw sa imong kinabuhi, ihatag na ni Lord. Because humana man ka niingon nga para ka sa Ginoo, iya ka sa Ginoo. Ihatag nimo ang imong best ni Lord. And sometimes, mag-uulta broken kayo ta because ang ato nga best nga kinabuhi, nahatag nato sa tawo nga wala di ay naghatag pod o kabililhon nimo. So gitudloan ta dire, the greatest love hath no man than this. Walay tawo nga makahimuan ni mga igsoon ng ginora that a man lay down his own life for his loved one, for his friend. Og ang Ginoo ray naghatag ana. And remember this, wala gyud nay kuwang. Wa gyud niingon ang Ginoo nga ako ihatag nimo dako na kayo na. Gamay ra akong gibilin nako. Wala tanan gyud gihatag ni Lord. Ang katapusang buhagay, ang drop sa dugo sa Ginoong katapusan niyang gihatag, walay nabilin niya, gihatag niya tanan. Grabe best gyud kayo ni. Kanang pagpangalagad nato sa Ginoo, 5% lang or 3% lang sa atong kinabuhi mo at ihatag ni Lord. Unya mo hatag tag 97% sa atong pagkinabuhi ngadto sa kalibutan, ngadto sa trabahoan, ngadto sa atong mga higala, ngadto sa tuwing nigugma, pero sa Dios kanunay kulang. And yet nag-expect ka mo nindot imong kinabuhi in your dream. Gamatan lang kagbuntag. Tanawa ang gisulti ni Lord. Ihatag yun ang iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. And kabalo ka, once masurrender nimo ang kinabuhi nimo ni Lord, moingon na lang kag ikaw magbuot Ginoo, asa ko magunsa ko, asa ko padong unsa akong buhaton, ikaw na bahala. Pero something nga nanapay nag-hold back sa to mga igsoon because wala na to, nahatag, na surrender ang tanan diha sa Ginoo. Og mao nay problema karon. Now listen to this. Sometimes mag-uol tag ayo, adili gini, karon nga panahon mag-uol gyud kag ayong magtan-aw sa kahimtang. Nga ang kalasangan, ang dagkong kabukiran wibalhin sa syudad, gitabunan ang syudad. Ang mga tubig, mga igsuon, nga nagkanaog, ngadtos mga syudad, nga nagdalag, dagko kayong mga bato, lapok o kahoy, mitabon sa mga panimalay, mag-uol gyud kay ka. Sa diyang makakita kag hilabihan, kadaghang malita nga puno sa kwarta. Nga gibiyahe nga to, gibiyahe nga rin, kickback na to, grabe, mag-uol gyud karong panahon na. And mosulod sa imong hunahunaw kasing-kasing nga lami ang kaunon ang dunggan, ang dalunggan aning mga kawatan. Ba't paminaw og ayo diha ba sa Dios? Nahimo ba usab kita
nga matinud-anon o dili limbungan sa atong pagkakristohanon. Wa na'y naningog. Maunay karon ang atong pangutana sa kinabuhi. Now, kay si Lord gihatag man gyud niya ang tanan, wala gyud kickback. Tanan gyud ang iyang gihatag og niingon siya, had no man done this. Wa pay makabuhat gyud ana nga tawo mga igsoon. Walay bisan unsa nga ikatandi nimo sa paghatag sa tawo sa pagpadayag sa gugma kundi ang paghatag gyud sa iyang kinabuhi. Ug walay tawo makabuhat usab ni ana kundi ang Dios lang gyud. Ang atong Ginoo. Amen? Naminaw pa ba ta? Amen? Now, ang Ginoo gihatag gyud niya tanan. Kabalo mo? Kung i-analyze lang nato ang tanang nahitabo karon, dili kayo ko into politics mon jud, di pod ko og kinsa ray mo daw dato na silang iampo. Pero tanang tawo makabalong mo balanse. That is why napo koy akong judgment. Balag awayon ko ninyo, unfriend ako kung gusto mo. Napo koy akong balanses kinabuhi. Kabalo man sad kong mo analyze, dili man tanang perfect nga mga leaders. Ang Dios ra man gyoy perfect. Ang i-blame og ayo karon kining mga kontraktor. Musugot ba mo nga kontraktor mo unya pamalihugon ra kanako wa kay maimo. Imagine imuha ta ng tawong sulduan. Imuha ta ng heavy equipments ang gamiton. Unya palihog ra na kay wa kay maimo. Sugot ka? Oh, magamit tag utok. Di siyempre, dapat naagyo po kay ginansa. Kay mao ganin ay. So, pamalihugon ra ka. Mga guba, imong mga equipment, mag-thank you ra ang gobyerno. So, mo na'y buhat sa kontraktor. Naagyo na'y ilaha. Siyempre. O ganinang magbidding. Inig-attend mo bidding, imong i-calculate kung naa ba kay pilay maimuha or lugi ba ka ana kay og backjob na pareho atong pagkulap sa construction. Imuha mo na. So, i-calculate na nila. And after ana, ipatrabaho na nila, mag-asweldo sila, hangtod na mahuman, o ilang tanaog pilay mabili nila. So, kung budgetan ang project og 100 million, dili gyud na ingog ang tanang materyales nga na dapat pati ang pagpalit sa yuta, 100 million. Kaya ang isweldo des mga tawo og abang sa mga ekwipo. So ibutang na lang nato ang naplastar yun diha naa sa 70 million. So 30 million ang pagpadagan, ang pagpatrabaho. 70 million lang. Karon, naay nangayog kickback. Dito nagka-problema. So ang kontraktor, iyag yung isubstandard na tanan, panipsan niyag ayo. Ang kabilya nga 12, himuon niyang tukog. Ang tanang blame karon naa sa kontraktor. Ingon na ang problema. Pero kabalo mo mga igsoon? Kung masabtan lang unta ang prinsipyo sa kada tawo, walay nakas posisyon or wala, give your best for God. Dili lang sa katawhan kundi para sa Dios. Bisan pag-unsaon kag daot, bisan unsaon pa kag bungkag, magpabilin kang lig-on because ang imong best para man sa Dios. Nasabtan nato na mga igsoon. Di na kinahanglan pang napay mga kuan-kuan. Nabita tayo niingon ako, Pastor, pangita og mo na. Nya na kay madawat ani Pastor. Aong gingnan pang gasolina ra na nimo. Ang apilon mo kun nimo igor ra mo kung mapaibalo nga, oy, Helen, imong yuta, musugot ba ka? Sabi, mong apil-apil mo ko diha. Ang ina, panggas na nimo, kay ikaw may naghago, inyuham ni nga trabaho, wakoy apil ane, igor kong ma-announce. Kabisang ganig igor ka ma-announce, madaot na ka. Hala, si Pastor, nag-apil-apil. Musinaw rin na itong sapatos, masok ko. So, daghan kayo
kayog problema ang aton nakita sa atong nasod karon, pero manamin po ta sa atong kagalingon sa atong pagkinabuhi at tubangan sa Dios kay basin po di ay og ikaw pod mismo na pug kay nasakpan po ka. Now listen. Mato ta sa Malakay chapter 1 verse 6 to 8. Sa? Unsay hay salamat dili 3:10. Basta ang hisgot na ganag Malakias 3:10. Soko mo dia. Di ta dito. Aritas 1 verse 6 to 8. Tanawa ni. Tanawa. Di ba ang atong Ginoo the best gyud ang iyang gihatag diri nato? Pero tanawa kung sa gibalik sa tawo ngadto sa Dios. Ingon ang verse 9 ang Ginoo nga labing ngamanan miingon sa mga pare. Kinsay giingnan? Mga leader. Unsa pa kaha ang ilang mga tinun-an? Ang anak nagtahod sa iyang amahan o ang ulipon nagtahod sa iyang agalon. Ako ang inyong amahan apan nganong wala man ako ninyo tahura. Inyo akong agalon apan nganong wala man ninyo ako sunda. Gipasipadan ako ninyo apan mangutana kamo gihapon unsa nga giunsa kanamo sa pagpasipala. Verse 7, pinaagi sa inyong paghalad og hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. Og karon mangutana gyapon kamo sa unsa bang paagiha nga wala kami motahod kanimo. Inyong gipasipadan ang akong halaran sa pagdala ninyo buta nga mga mananap aron ihalad kanako. Mangutana ba kamo nga husto, mangutana pa ba kamo kung nga husto ang inyong gibuhat? Sa inyong paghalad og piang, masakiton nga mananap, naguna-una ba kamo nga husto ang inyong buhat? Sulayin ninyong hatag ang inyong gobernador og halad nga sama niana kung malipay ba siya o hatagan ba kamo niyang pabor. Tanawan ning gibuhat sa mga Israelita. Basta gani best ilaha pero ihid para sa Ginoo. Kita man pag mag-birthday, the best gyud. Pero Thanksgiving, to napaw tampo, di ko mo tampo, ron di ko mo attend. Say magbuot. Kabalo mo pareho man tang alanganin, pero lahi ra gyud ng tawo nga gustong magpasalamat sa Dios. Human sa Thanksgiving, sulod na po na atong sundroks. 5-5. Bakante nga sundroks. Bisag unsa patakalisod, diha gyud masukod nato, angayan batang i-bless or dili. Wala na nagpasabot, nga buutan ka kay i-bless ka. But si Lord nagtan-aw sa mga kinabuhi sa tao, sa mga kasing-kasing sa tao. Kanang gusto ra nato, sige ratang magdawat og kaayuhan. Pero pag kita na mo release, pagkita na mo share og blessing mga igsoon. Nakainomdom ba mo nga dunay naghatag nato og pila to nga kantidad. Atong gikompra og bugas, nauwaw ko og ayo. Why gi-introduce nako to nga bugas. Nga niingon dito mo ni kasagaran karon nga gipalit para sa mga reliefs ingana. Di ko nakalimot ko sa pangalan. So gipalit nako, gitimbang tag kilo-kilo, gipanghatod sa inyong mga balay. And sa uwahian, na-found out nato nga katong bugasa di ay makabutod og tiyan. Kabuhion ka, mukaon ka. So, naguna-una kung anong, di na yun ni mauso. So, di ay niabot na, gisiguro na nato, ambot, nakalimot, kung sa to ato palit, kamya ba to, panda, wala ko kay balo. Siguro na to. Hello? Kay wala pa na nagpasabot nga di ko mudawat og sardinas kung na relief goods. Kalamian ang sardinas. Ano magyaw-yaw pa man ko sa tong plat nga maling? Ang mangita mo kog maling nga spam. Ang mangita pa kog spam nga gihaguan na giadtos lawod. Gikuaag ulo niya
Kalamihan ng isda. Actually, di may mahutdag sardinas. Kay maura dyan ay ganahan akong kaunon. Pag magtanaw na dito, ukab ni mo dito nga sitaw ka na? Gamantika, gasibo-sibo, sardinas, be. Kabalo man siya kong isda ni o ketchup. Tomato. Nawa ng sinaw kayo ta kay tomato. Habi si teacher. Hindi, dyan wa. So, ningon ang Diyos. Dati kasuko mo na ako. Ningon ang Diyos. Sulaya ko niyong hatag ang gobernador. Piangon, dauton, ihed, o malipay ba? Ang mga ulipon, nagtahod silang agalo, ng mga anak, nagtahod silang amahan. Pero kamuwa mo'y tahod na ako. And si Lord, wala nagyod siya nakigsulti sa kapanahonan ni Malakay, but ang iyang istorya, ikaw o ako karon. Because every day, gigikinahanglan man natong magkinabuhi nga the best para sa Ginoo. Kabalo ka, kapoy kayong itrabaho, kung dili para sa Ginoo. Samot nang nagtanaw kasi mong sweldo, kulang po na ibayad. Kapoy kayo na itrabaho. So always gyud nga best. Pero kabalo ka kung sa problema ato mga Kristohanon, na kay usa ka libo. Na ay bag nga tag 900, na ay bag nga tag 100. Unsa may yung paliton? Di dyan mutugan. Katog yung tag 900. So pagpalit nimo sa bag, kay kalibro imong kwarta 100 bilin, imong binlag 100. Isulod sa bag nga nindot. Lami imong gibate. Naay tag 100 nga bag, unya na kay 100 na bilhin. Unsa na day mo tuyo, sudlanan. Di lang ta kamaong manguna-una, munang pag-abot sa panahon nga naay mga panginahanglanon, naay mga pakalit, naay mga emergency, manghilak ta, muingon na din ta, GCash. Piso-piso, dako ng tabang. Unsa may context ni Lord pag ingon niyang ayaw mo kabalaka, salig mo? Pag mo ingon na ganing ayaw kabalaka, salig sa Diyos, it means ayaw kabalaka, gamitang wisdom nga gihatag ni Lord nimo. Uban pag nanagan ni mato sa balay ninyo, kay mo introduce og insurance nga lungon og masuko. Kay mo ingon na, nanunglo man ka. Wapo ko nakampo nga mamatay. Dayon. Dito kasi buwan ng mga igsuon ay 50 pesos nga insurance. Nga maklaim nimo for 4 months gikas imong paglukat. So nikuha ko kay 20 mil bayag mamatay ko. Within 4 months ba? Wa man ko kabalo, kumabot pa kong February. So na siya madawat nga 20 mil. Di ba? Nga ma-expire man to after 4 months, hatag na po ka lang yung 50 araw na po'y marinyo. Dili na panunglo. Gamit na sa kaalam. But listen to this. Because mapakyas man ta sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi og dili nato magamit og ayo ang atong kaalam. Estudyante, paminaw mo, kabalo mo og unsa ka lisod nyong ginikanan. Kaya wala na nagpasabot nga maunay adlaw-adlaw ninyong nadawat, hutdon gyud na ninyo anang adlaw. Suway gyud mo glahi. Na jud mo ibilin, na jud mo ikip. Kay someday na kay paliton, di na ka mayong mama, papa, dugangan pa nimo ilang problema, na kay magamit. Pag magparehistro ko og motor or basta kay ako di na ko moingon sa akong wife, hatagi ko na. Because always nga na gyud kay gilain. Nga someday imo ning gamiton. Pero kabalo mo ko sa problema nato mga igsoon, labaw pakas anak sa kontraktor kung maka waldas og kwarta. Feeling dato. Tagpila ang milk tea? 187. Mahala po na. Tagpila lagi kaya ko kabalo. Mama, ngayo jog tang milk tea, mama. Pang milk tea, mama, pang milk tea.
Wala tay malungag. Walay malungag. Milk teas. Kanya magsigitag pauna-unak palami mga igsuon, wa gyud nay lami sa unahan. Dili ni pa lami ay sa kinabuhi. Tanawa ko sige kog palami. Ni karon lami na ko kayo. Wala inom yung mga tamiso na karon naunsa na. Nilami naman ding pining. Tag-as na kaig sugar. So muna ang problema sa mga Israelite. Kanunay silang nakadawat sa best nga nagagikan sa Ginoo. Nga bisag walay ulan na, sila'y ani na, sila'y pagkaon. Inig sulungon sila, panalipdan sila sa Dios. Inig magkaproblema sila, ang Dios magtubag nila. Pero unsay ilang ihatag sa Dios? Best ang ilang nadawat, pero ang ilang ibalik na ay kickback. Oh Lord, hold back sila. Kickback, hold back. Lord, kinirang imuha ha? Kiri ako. Sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi mga igsuon, ikinabuhi na nga the best para sa Ginoo. And then kung problemado kang tao, bisag di ka ganang mubasa, pagsigig basa. Basa gyud sa pulong sa Dios. And later on, ma-realize mo, ninduta gyud kayo ni. Then, ma-excited na ka nga, grabe dyan si Lord, si Lord, si Lord, si Lord. Di kay sige na lang kag ihap atong attach case ni ang mga malita ni Saldico. 1, 2, 3, 4, 5. Hala, grabe, 27 ka malita. 1 billion di ay ang masud, anak. Sige ra ka nga problema. Na nakay problema sa inyo ha, dugangan pa nimo kanunay. And ginikanan, sometimes kita pag aburido na atong ulo kay punos problema, makasala ang atong anak, maoy mahimungtan. Ang problema, ang ayan ba siyang mudawat, anak nga siya'y imong mahinayak, mahinaykan, nga salain man ka, nga suko, nga guol. Napa mo? So, kung para sa Ginoo, hatagan ng nilag mga daoton, unya, mo reklamo pag yun, Lord, naghalad man minimo. Kaya sultian lang muna ako, after aning nga Thanksgiving, pagdamgo na mudaan para sa Ginoo, unsa inyong mabuhat para sa sunod. Nakoy giingon sa inyo ha, pero may tabo gyud na. Itugot sa Ginoo. Nay mo cooperate or wala, may tabo gyud na. And someday, planuha og ayo ang imong kinabuhi og ang imong pagpangalagad sa Dios. Diya kakaplag nga ingani di ay kanindot. Dili pwede magsige ra tag kasina kay ang uban gipanalanginan sa Ginoo. Because sa panahon sa pagbunglay, sa pagdaro, sa pagtangtang sa mga bato, nangagasgas, nangasamad-samad sila, agi sila tunok sa panahong nagtanom na sila, kung mag-ani na sila, masina ka? Nakakita ba ka sa ilang mga sacrifices para sa anak nila, para silang kagalingon, pero ila tong gipugas, kaya rong na sila'y ani. Na mga minahal na tos kinabuhi nga nas gawas sa nasod. And kabalo mo, may nga na dayon, Kuya! Kay ang mama 80 na edad kapin. Si mama, Kuya! Na-check up, Kuya! Medisina, Kuya! Tambal, Kuya! Pero ang inahan di ay dugay nang nalubong. Napagyod to'y gibutang ra niya sa freezer. Wa pa nalubong niya. Sige siya pangayo, pang medisina, pang palit og maintenance, diaper, sa iyahang inahan. Nga dugay ra di ay namatay. Ang iya pong igsoon sa abroad, sirag padala. Kitang tanan mga igsoon, gitagaan matag kamot, tiil, hunahuna, baba, dunggan. Naaman tayo mahimo. Nganong magsige matag salig sa tao? Gusto rata siging kadawat. Dili ta gustong kita na po'y muhatag.
Wala na nagpasabot nga siya mas dakog income kaysa nimo, di na lang ka mo tampo. Naapa mo? Nay mga siman, pag uli, pangayuaran ni magtuba. Oh, grabe po, siman na way, sildo. Nang loan na, nang loan, paggikan. Para na isyumane, parang nang pang-process, pag eskwela, pag yun, ana, wa kanihatag og pangbaon. Karon na kauman na, nanay trabaho, mga ikagtuba. Kanus, man makasabot ning tawo, oy. Kamong naa dire mga income na, siguro inyong pamilya. Rewardin inyong kaugalingon. Di kay maghuna-huna na lang kakanunay nga sala, mukha og lami, nga pagkaon, kinakoy kauban sa church, nga tapulan, may gikaon. Sagdi na sila. But yes, dili gyud mawala sa tong kasing-kasing nga maghago ta, magtigom-tigom ta, kay rong natay mabuhat para sa Ginoo. And we know nga atong gibuhat sa ato isig katao para gyud na sa Ginoo. Because kung imo nang buhaton sa imo isig katao, unya dili day na para sa Ginoo, walay pulos. Kaya ang tanan atong buhaton para jud sa Dios. Di ba ningon na diha sa Colossians, everything we do it for the glory of the Lord. Colossians 3:17 and 3:23. Paki-check. Gisulti. Colossians 3:17. Tanan natong buhaton. Best. Himuon nato ang atong best. Nya si Lord nag-bless nimo kaalam, pero ang imong kaalam wa nimo gamita kay ang imong gigamit imong emosyon aron gugmaha magud nako pastor, pagka problema jud ka. Katong mga batan-on direk mga bata nga naa sa arms, bless kayo mo. Kinagrabihan nga blessing. Why? Bisan pag moyong kag wa koy mama, wa koy papa, sobra pa ang Dios nga nangamahan sa imuha. Provided ka tanan. Imagine pa eskwelahon ka, napay sakyanan. Magbaktas rami mga eskwela. So ayaw ninyo nagsayangi kay magpaano dira mo sa inyong emosyon kay nahigugmag yon. High school pa ka. Nahigugmag yun. Unang, asa man si Bro John Ongs? Ayaw si uyab-uyab mo diha tihilin. Grabe kayo. Una-una ang kanunay, imong pag-eskwela, para ni sa Ginoo, mahimaya ang Ginoo, para sa Ginoo. Always, yun na. Dingon si Lord, inyong giugaw-ugawan ang inyong halad, ang akong halaran. And sa atong panahon karon ang atong yung paghalad, kini mang yung atong kinabuhi, so dili nato ni ugaw-ugawan. Ang mahimo nato, huwato nato ang pinaka the best, basta para sa Dios. So pastor, unsaon man tungod kay wala lagi ka nang andam, di ko kakahatag sa imong best. So, pangandaman yun. Nag-complain si Lord. And doon ay awit mga igsoon. Ningon siya, unsa man ang ibalos ko sa Dios. Asa na makita? Psalms 116. Tanawa, Psalms 116 verse 12. About sa 14. Psalms 116 verses 12 to 14 ningon diha. Unsa may ibalos ko sa Ginoo tungod sa tanan niyang kaayo kanako. Verse 13, magdala akog halad nga bino ngadto sa Ginoo aron pagpasalamat kaniya tungod sa pagluwas niya kanako. Bantay rong Thanksgiving, magdala mo direk long neck, magdala mo kabalo mo. Unsa ni nga mensahe magdala sa bino? Something nga ang iyang ihatag sa Dios na ay lasa. Di kay muhatag ra tas Ginoo way lami nga pagsimba, way lami nga pagdayeg, way lami nga kinabuhi, walay lami nga pag-alagad, walay lami
Way lasa. Then sa verse 14 ningo siya, ihatag ko ang gisaad ko ngadto sa Ginoo at ubangan sa tanan niyang katawhan. Kaya pag nakay gi-promise ni Lord, ayaw naghilabti kay gi-promise na nimo ni Lord. For so many times nga naamis kawaladon, pero di ko kahimo og kuha ana kay kabalo kung dili na ako naapoy na dito sa alkansya, pero gi-promise na ni Lord. Tintalon dayon kas kawaladon ang imong saad sa Ginoo, imo nang bukon. Imo nang gubon ang imong saad sa Ginoo. Mga young people, mo attend og camp, inig artal calling hilak-hilak dayon, lagad yung mo Ginoo, hangtod sa ako kamatayon. Pag uli, di masugo. Di manghugas. Mga lagad sa Ginoo. Totoo ba rin ka ng paglungag, pagluto, paghugas, pagbarbulaton sa balay, o di na pagpangalagad sa Diyos? By the way, sa prayer meeting unya nato, sa prayer and fast, mga igsoon, atong hisgutan ang manual sa church. May nga nakitag manual sa church, unsaon pag kinabuhi sa tao nga naa na diha ni Kristo. Munang manual sa church. So ato nang hisgutan. Ako mong hangyoon, mo anhin mo. Basin, pastor na ay lechon kada gabi eh. Kayong manganhitanan. Fasting gani. Kabalo ka, dali, aking tapuko ng tao. Sulayan ang silang tapok og naay problema. Di na matapok. Sindig picture nga naay gituhog sa kawayan. Namunuhan na tanan. Noon sa mani, oy. So, ihatag ko ang gisaan ko ngadto sa Ginoo at ubangan sa tanan niyang katawhan. So, daghan na kayong gibuhat si Lord sa imong kinabuhi. Pila na kakatuig sa pagpangalangan. Di gihapon ka makaanhi sa paghatag pagpasalamat sa Ginoo at ubangan sa iyang katawhan. Then may nga ka, ulaw man, ulaw. Atong usbon, ang pangalan sa atong church, Ulawan Disciple Church. Hatag sa Ginoo. Ang pinaka-the best nga imong mahatag mga igsoon. Nga naman, si Kristo maoy nagsulti ani. Kabalo ka, nay mga relief goods nga gikan sa country kay hambog mo ning atong gobyerno God. Moingon na dayon, we do not expect help from foreign countries kay naatay savings. Unsay savings? Nangutang ganita savings. Ano yung pailain? Ang budget sa 2026 pila 6.7 trillion. Pero ang tax nga kolektahon within our nation, apil ang remittance sa dollar sa OFW. Pila ra 5 trillion. Deficit ng daan. Giyon sa mga pag-una-una. And this time, 2025, mahuman na lang ning tuiga, ang nagbuhi sa economy sa Pilipinas arong makaginhawa paggamay, ang OFW ra. Butang na nato sa atong una-una. Kay maghisgot ang investor atras sila tanan tungod sa grabing korupsyon. In fact, pag naay panabang, mag-alanganin sila asa nila itabang. Asa iagi. Kay kung gaalanganin sila, iagi na sa gobyerno, ang hero, mga hero karon. Ang OFW, tamnan pa na og balas na iya. Sa custom. Tamnan pa na sila bala, manglangyaw. Pero sila may nagpaginhawa sa ekonomiya na to karon. Pag ang OFW magkayusa sila, nga dili sila mo remit, patay. Kawawa. Bagsak kayo ang tourism nato. Tanawang Panglao Airport, arong mingawa. Suroy-suroy ka karon. Mingaw kisa may musalig. Grabing problema kining ato ang nasod karon mga igsoon.
nag-expect kag tawong makasulbad ni ene, ampo sa Dios. And I believe ang mga pangitabo karon, mga pamaagi ni Ginoo, ma-expose ang tanan. Tanang tawo corrupt mga igsoon. Pero doon na dyan mga tawo nga walay kabusganan, walay katagbawan. Di na sila makahurot anang ilang kwarta, pero gusto gyapong magpadaghag kwarta. Sige ratang naguna-una nga kung makadawat ta, unya karon mugara pagyud ta. Makigyera ta sa China. Oy, ang atong gamiton sa pagpakigyera, basura sa ubang nasod. Kini mga tangki na to panggira. Kanang mga armor vehicle para sa mga soldiers. Ang mga chopper, donation sa uban. Lami kayos paminaw nga donation. Pero World War II pa na. Basura na nila, maging gilabay na. Dispose na. Sige tang kalipay nga natay madawat, pero wala gyud tay pangandoy nga makahatag og best, makabuhat og best para sa Dios. And then selfish kay tang manguna-una, gamay ra manggugog income, gamay kuwang pa. Yes. Tinuod gyud na. But bisan unsa na kagamay kuhaan gyud nimo na siya, imo jud na siya nga para jud para best gyud ang akong mahimo. Paagi na sa Diyos. Niingon siya. Si Apostle Paul mismo, mga igsuon, samtang nanamilit siya sa katawhan, kay maadto na siya sa Jerusalem, hapit na siya dakpon sa mga katawhan, hapit na siya, naibaw siya nga dakpon gyud siya dito sa Jerusalem because gingnan na siya sa Holy Spirit. Pero nagbilin siya og wali nga halos moabot og 7 ka oras mga igsuon nga wali. Sobra patingali. Unya usas iya mga wali ang gidasig ang katawhan. O gani iya silang gisultian. Nga siya naningkamot gyud nga bisan pag nagministry siya, mutrabaho sad siya, maghagot sad siya, dili para sa kaugalingon kay gusto niyang makahimo og best para sa Ginoo pinagis pagtabang sa isig ka Kristohanon. Tanawa ko sa gisulti ni Paul. Acts chapter 20. Acts chapter 20, verse 34 to 35. Acts chapter 20, verses 34 to 35, diingon, kamo mismo, nasayod nga kining akong mga kamot, naghago sa pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan nako og sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kitang maghago aron pagtabang sa maluyahon uban sa pagpahinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Nganong naghago siya? Nganong magtrabaho siya? Aron pagtabang. Because naigisulti ang atong Ginoong Hesus nga bulahan ang muhatag kaysa sa nagdawat. Something na dili nimo matilawan ang kabulahanan kung kaugalingon ra nimo kanunay ang imong unahon. I tell you, bisag unsa kakawaladon sa kinabuhi. Bisag unsa pa kakawaladon sa kinabuhi. It is more blessed to give than to receive. Sa may gusto nimo naara ka. For example, sa langgam mga igsoon, bird, ibon. Pagka iglets pa yan or piso, iglets sa Aguilar man ha. Ang mama bird, gi-explore niya ang kaanindot sa kabuhatan. Sige siyang lupad-lupad, kakita siya, naabot sa bisag asa, makakaplag siyag uod, iyahang kuhaon. Iyang gitangag. Maglupad siya, balik ngadto sa salag. Dili salag. Unya iyang ihatag ngadto sa mga piso. Ang mga piso igorang mo
Banganga, munganga lang. Insultihan ka na ako, gusto ba ka ngayong ana rata kanunay? Kanang someday gamiton unya ka ni Lord nga mo preach. Dili ra kay every Sunday mo nga rata unsa kay wali ron. Because it is more blessed to give than to receive. Kabalo mo? Every time nga magtuon ko sa pulong sa Dios, mag-ampo ko, ma-excited ko, didutam ni nga mensahe, Lord, ako ni wali. Na-bless ng kong daan sa panahon na po sa wali. Na-bless yun po ko kay ang akong gisulti na dunggan po na ko. Unya ni samot po yun ko ka-bless kay samtang nagwali ko, natulog ka. It is more blessed, ingon si Lord, to give than to receive. Testingin Sulayi og dawat ang butang nga ganahan kayo ka, di balipay kay ka. Sulayi og hatag ang butang nga ganahan kayo ng tawhana, di ba discover ka nga mas labaw pa ang imong kalipay nga nakahatag ka ana. And sometimes inighatag nimo mga igsoon ga thank you ra siya pero wa day siya ganahe. Naguol po ka, di ba? Pero kung kabalo ka, nga ganahan kayo siya, unya mo na imong gihatag, malipay gyud po ka nga naghatag, labaw pang imong kalipay sa time nga ikaw mo'y nakadawat sa ganahan kayo nimo. Napa mo? Ang gina na akong kauban gabi ba, pastor. Amigo, ang kauban na rin. Pastor, sa may imong ihatag sa sa may imong ihatag karon, sa may imong ipasalamat ron. Ingon siya, no, maghuna-una sa ko. Karon ba ka maghuna-una? Tawan na yung dua. Kabalo ko nga naasad siya pagpasalamat man. Di na nako na mapangutana. Dugay ang panahon nga kauban may. Di na ko mangutana. So, bless kayo nga naghatag. That is why, nakahinumdum ko, nga giingnan ko nga, kung dili ni mo ni dawaton, imo kong gihikawan sa akong panalangin next year. Gahuna-huna, ko. Daghan kay kong trouble ato, nanggawas pag itong post sa Facebook, nga naay pastor, gipalitag pick up nga pula, unya, gikiha! Nihatag siya, pero iyang gikiha. Siguro na ako, wala unsa man eh. Kabalaw ko, wala ramang ko'y problema, madaot ko. Mahugawan ko, i-post ko sa Facebook. Gani, gikat na ang akong video sa unya, gipost sa Facebook. Within 3 months, niabot na dayon og 900,000, almost million ang views. Gikat og CFD. Wala tanawa ang full nga preaching, giputol ra. Kabalo mo kung sa akong giwali ato, ingon ko, bisan pag ikaw ang pinakadato karon kung mamatay ka karon. Nya ang ilang gibutang dayon dito, dara, kay tapulan man nga mo trabaho, padungog-dungog na lang. Muna ilang gikapson. Dayon, gi-background na nila og baka kun ka, liar, evil ka. Dayong gi-post. Daghan man kayo kung mga higalang Katoliko. Dili man ingon ana. I believe nga kining mga tinuod nga Katoliko dili nga ana nga igsoon. Dili sila mangguba, dili sila mangdaot. Ang ilang tinguha gihapon nga makinabuhi nga matarong. Pero kini nganing mangguba, gadalan ni sa pangalan sa simbahan, samtang ang pagtulunan sa yawa nga nas ilang kasing-kasing maoy ilang gi-apply. Akong gisubay ron og otro, gidelete na. Nganong gidelete nila? Because daghan ang na-curious, nakatuod na hinuon. Kinsa man di ini siya, sige nilang gitanaw na nila ang mga wali, hangtod kasi sila paminaw. Gidelete nila.
But never gyud ko nag-react. Diuna na to'y nag-share, daghan kay nag-share, unya gimension pa jud ko Pastor Tanawa. Akong ipersonal og message, sagdi lang, ayaw ra na sila hilabte, ayaw ra ta kapatol. Ano man, nitanaw ka, ni-comment ka, gadugang ka sa ilang kwarta. Di ba? Naman sila income. Monetize ba ya? So, di ko gusto mo suporta og mga bakak. Now, it is always blessed to give than to receive. Kaya kahit walang-wala, maghuna-huna jud ko ana. Unsa kaya akong kabalo mo, niabot jud sa puntong nag-ampo ko, Lord. Induta pog naayuta nga ingana. Unya isubdivide. Hatag sa pamilya nga walay kapuy-an. Wala man na sila'y utang na kanang maghuna-huna sila utang nga loob. Nga naman, gikan man sa Diyos. Di man sa pastor. Di man sa tao. Di ba? Nindot unta. Pero di po na i-allows. Ginoo kay manaya yung garbo. Garbo niya ni si pastor. Pero kung kabubuton sa Ginoo, di ta kapugong. Di ta kapugong. Naday nanugo nako. Nangita siya gyuta nga 4,000 to 6,000 square meter. Around Panglao, Dawis, Tagbilaran, Corillia, Cortez, Balilihan tingali. Magdool-dool pa ang Balilihan. Narana. So until now, nag-pray ko, anak. Help, makatabang po ko nila ba? Kay nindot kay sila mga plano para sa Ginoo. So nag-pray ko nga, Lord. Hopefully, makatuod ko anig asa ni mga kuan. Timan ay gina ng igsuon. Proverbs 11:24. Proverbs 11:24. Ganan ko mubasa aning Bisaya mga igsuon tungod kay di na ko maglisod og translate. But sometimes dunay paghubad sa Bisaya nga dili pod kaayo pareho ang mensahe pero dili kayo mohaom ba ingana. Proverbs 11:24, there is that scattered yet increased, and there is that withhold more than is meet, but it tended to poverty. Sa Bisaya pa, ningon siya, dunay walay pugong-pugong sa pagpanghatag, nag-anam og kadato. Apan dunay nagpugong sa angayan untang ihatag og nahimong kabus. Sulay ko nagpangutana si mong kagalingon. Daghan kay tag-doubt. Mag-unsa na lang ko, mag-unsa na lang me. Because you don't understand. Now, padayon ta, ug hapit na ta mahuman mga igsoon. Adto ta sa Acts chapter 5. 1 to 11. Acts chapter 5 verses 1 to 11. Basahon ako. Acts chapter 5 verses 1 to 11. May managtiayon nga si Ananias og si Safira, nga nagbaligya sa ilang katigayunan. Apan, gikuhaan ni Ananias ang halin og nasayod niini ang iyang asawa. Ang nahabilin, gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro maingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo, pinaagis pagtipig sa bahin sa halin sa katigayunan. Verse 4, sa wala pa nimo gibaligya ang katigayunan, imo kadto. Og sa diyang nabaligya na ang halin imo ragyapon. Karon nganong namakak ka man, dili ang mga tawo ang imong gibakakan, kundili ang Dios. Verse 5. Sa pagkadungog ni Ananias niini, natumba siya og namatay, og ang tanan nga nakabalita niini nangahadlok.
Verse 6, unya, nanuol ang mga batan-ong lalaki o giputos nila ang iyang lawas o gidala ngadto sa gawas aron ilubong. Sa nilabay na ang tulo ka oras, misulod ang asawa ni Ananias, apan wala siya masayod sa nahitabo. Si Pedro miingon kaniya, tug-ani ako, maura ba kini ang halin sa inyong katigayunan? Si Sapphira mitubag, oo, maura ka na. Busa, si Pedro miingon kaniya, nganong nagkasabot man kamo sa pagsulay sa Espiritu sa Ginoo? Ang mga tao nga naglubong sa imong bana, ana-ana sa pultahan og dadon kausab nila sa gawas. Diya natumba si Sapphira sa tiilan ni Pedro og namatay. Unya misulod ang mga batan-ong lalaki og ilang nakita nga patay na siya. Busa giyungan nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tupad sa iyang bana. Till death do us part. Kini di ang mga bakakon pud no? Magkuyog pod hangtod sa kamatayon. Nangahadlok pag-ayo ang tibuok simbahan og ang tanan nakabalita niini. Now, aron makasabot ani, nganong nahitabo ni? Unsay context ani? Kung muatras ka mga igsoon, niingon diha sa chapter 4 verses 32 abot sa 37. Ang pundok sa mga magtotoo naghiusa sa hunahuna o sa kasing-kasing o wala kanila'y miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan kundili silang tanan nag-ambitay sa tanang mga butang nga ilang mga gihuptan. Ingani sila kagrabe sa una mga igsoon. Wag yung mingon ako ani, but ilag yung gipanag-ambitan. Verse 33. Uban sa dakong gahom ang mga apostoles nagsaksi may tungod sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus og ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini og ang halin gitugyan ngadto sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles ngadto sa tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Og mao nga si Jose o sa kalibitan nga taga Sipre nga ginganlan sa mga tawog apostoles og Bernabe nga sa ato pa ang magdadasig mibaligya sa iyang uma og ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. So muni ang context. Muni ang pangitabo nganong nahitabo ni Sapphira og ni Anania because ang Kristohanon dunay conviction sila aning panahon na. Basig magbuhat po kag imuhang wa kay conviction. Muingon gani kag conviction, bala ang espiritu nagdasig sa ilang kasing-kasing nga ilan ang buhaton. So silang tanan nakadawat sa maong pagdasig conviction sa Holy Spirit nga ang tanan nila mga kabtangan ilang isurrender una ngadto sa Dios og itugyan sa buluhaton aron mas mulapad pa og ang promise nga mas makadawat sila 100-folds. Di ba? Ningon pa gani dito si Pedro, gibiyaan na mo mong balay, Lord, gibiyaan na mo. Then ningon si Lord, makadawat mo ani, dubli-dubli. So mo to'y context. Then ang managtiayon, si Sapphira o si Hananiah, they are also convicted. They were convicted. I mean, ang conviction ba? Ang gahom sa Holy Spirit nga nagtulod kanila nga buhatan na pareha sa gibuhat sa uban. So ilang gituman ang conviction. Listen to this. Unsay conviction? I-give up ang naa nila. Ilang gituman ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit nag-ingon, sige, i-give up na, ibaligyan na. Ang halin, ihatag sa buluhaton. Pero pag abot na sa panahon, nakakita na sila kwarta na usab ang ilang huna-huna. Dagan nato dili na maminaw sa Holy Spirit kay ang gipaminaw kwarta. So ang Holy Spirit nag-ingon, katong sila tanan. Wa ko nag-ingon nga na po ni putlo na po ni nila. Ila na po ni i-share. Mura ba'y trabaho aning tigpangguba. Now, na ako lang ning klarohon na basta ingnon niya mo nga sulpot. Ay, sulpot. Natukod mo ni kuanya. Dali ra kayo na. Tanawa ng ilang mga practice og naabas Biblia gitudlo bas Ginoo pag wala sila mo'y sulpot. Kaklaro ana?
Daghan kay mga tradisyon, magisterium, unsa pa nang ipangdugang. Wa na apel sa gitudlo ni Kristo. Pwede ra ka magpakasala kay mamatay ka, purgahon ka. Diin man na nga pagtulunan nga wala man na sa kapanahonan nga mga apostoles na nudlo o ang Ginoo na nudlo. Sato pa, sulpot. Karo ba hingan lag sulpot? Now, paminaw. So si Sapphira o Hananiah nakadawat sila sa parehong conviction. And they obey. Gibuhat nila. Pagkakita, wala na sila nakadungog o gibaliwala na nila ang tingog, ang conviction sa Holy Spirit. Because ang naas ilang kasing-kasing sayang. Sayang. Mga apostoles ray mabulahan na. Ang pare ray mabulahan na. Si pastor ray mahayahay na. Kabalo mo, nganong inig na ay emergency ako mandayong i-announce. Moingon dayon ko, magtampo-tampo ta, bisag 20, 50. Gracias Ginoo nay unom nga ni-response. Anong moingon man ko ana? Unang rason, gusto nako nga ma-involve mo sa buluhaton sa Ginoo. Apil mo. Pero dili na siya pugsanay. Number 2, atong ipakita nga kita magsuon diha sa Ginoo. Og number 3, dili nako moingon paunta ninyo ana kung naanay abundansya diri. Pero ngano makulangan ta diri? Because di man sagta mo sunod sa Ginoo. Di na ko moingon. Pero kaya nga itong una-una, sila rin mabulahan na, sila ra, munandili ra. Total, nasayad man si Lord sa itong una-una. So, struggle kayo. Problema kayo na. And I tell you, wala pa ko'y nahinumduman nga kanang inyong gihatod nga mga paghalad, gikuhaan ako na gipalit og sinina or bisan unsa. Hukahinumdum. Because kabalotag unsay priority nato, buluhaton gyud sa Ginoo. Sa kadaghan nga pamaagi sa Dios, naka-experience gyud ko nga kung honest nang ka og magmatinud-anon sa Dios, di ka maka problema, di ra po ka niya pakulangan. Ingan pa si David, wa gyud siya naka sa iyang gitas-os pagkinabuhig pangalagad niya sa Dios. Wala siya nakita nga anak sa Dios nga walay natulog nga way gikaon, nga gipasagdan. Then ingon pa gyud ang ang maliyon, ang mga liyon gutomon og maluya apan ang mosalig sa Dios. Sa English mga igsoon, wait ang words dito. Kanang wait mapailubon nga nagpaabot nga nagsalig. Og ang iyang gisaligan sigurado siyang mahitabo moabot gayon. Look at them. Kabalo mo ni nahitabo sa tong gobyerno karon. I believe silang tanan nga nangandidato nagplano og maayo para sa atong nasod. But sa panahon nga naa na sila sa posisyon, nasilaw sila sa gidaghanon sa kwarta. Dili na sayon ang pagpangampanya. Dili lang sa ato atag 1,000 per head nga butante. Din man na gikuha. Halin sa kangkong. Dili lang sa ato So tanawa ang naitabo, kinidyong kwarta, mga igsoon, bantay gyud na, blessing si Lord mo, bless sa imo ha. Pero ingna si Lord, tagaay ko wisdom Lord, nga ang blessing nimo, di ko makasala. Ana lang. Kay kabalo ka, ningon si Job, ang Dios magahatag, siya usab ang magakuha. Hindi ka maayong piniyalan, pwede sad nang kuha. Sa atong pagtapos, lingi-lingi kas imong palibot. Because basig ang inyong una-una, offering. No. Tanaw kas imong palibot.
Nakahibaw ka nga dunay mga tawo nga panahong walang-wala gyud sila. Unya ikaw na ayaw gyud kahadlok. Di kay magpuasa sa ako pastor og ipahatag bagyod o dili. Kining giving di ni kinahanglag ampo. Lord, tagai kog sign kung ihatag man ako ning 20-20. Palit og asin sa imong silingan. Planuha og ayon ni. Ako mong i-challenge, kung next year paabuton pa tao niya, maabot atong pagpasalamat, hatagan mo na kog challenge. Pangandami nag-ayo. Pangandami og ayo na. Ma-imagine nato natay ma-invite diya sa Ginoo. Kadungog sila sa pulo, unya pagkahuman kakaon sila lami ang pagkaon, pagpauli nila na sila'y madala. Ingana lang, suwayin na. And then mo commit ka sa Ginoo nga, Lord, maghimo kog duha ka tawo or tulo ka tawo, Lord, or usa lang ka tawo kay moray akong makaya, Lord. Nanay ma-invite. Nindot kayo na mga igsoon. Or bisag dili nimo dadon. Tanaw lang ka dito, Thanksgiving, maro na mo. Bisitahon to ako igsuon, be. Bisitahon ako to sila, kumusta na ka to? Magdala ko dito. Pagka nindota. Hello? Kay dili, pwede mga igsuon nga pagkaon, Thanksgiving na, amuta kay pagkaon. Nya ga problema pa jud kay unya pagkaon lalisan pag yun. Hiboa ang imong pinaka-the best para sa Ginoo. Dili lang karon kun dili sa tibuok nimong pagkinabuhi. Planuha og ayo mga igsoon. Sulay lang. Sulay lang mga igsoon. Gusto makatang mahimong malipayon. Himo ang imong best. Bastag para sa Ginoo, always best. Kitang tanan mosulti niya na basta para sa Ginoo, always best. Kanunay gyud na mga igsoon. Himo gyud na og mahimo na nimo kung mapangandamon ka. Kami magsigi migsabot sa may imong ipasalamat sa Ginoo. Pila may kuan nato ingana. Iyahara na. Kay lahi po ang ako Siya mauna. Oh, lahi na. Kay naasad ko'y ako og si Lord mo'y nagsabot. Kung naay harvest ana, di po ko moingong, uy, ako ray, kay ako'y gi-bless ni Lord ani. Kay numdum ka, ako'y nagtanom. Every time nga naay mo abot, ako na ihatag siya, magpaabot ako tagaan niya. Ako na yung ayuda ba? Kay blessing na daw at ayuda ba? Smile na siya. Maghatag na. So nana po kay para sa pagpangandam. So waye. Sa dili pa ta magtapos, katong na ay mga nanaog sa mga competition, ayaw mag-absent gyud rong Thanksgiving. Kay mag-awarding ta. O niya, mga young people, itong mga lalaki, pag anda mo kay nami listing nga gihimo. Paibaw oras niya mo namo kung mag-unsa ta. So, ang Ginoo magpanalangin natong tanan, continue to pray for our nation and continue to pray para sa coming nato nga Thanksgiving. Mupahibaw ra ko ninyo kano sa magsugod ang atong prayer and wala pa nako ma-fix kung pila ka adlaw kay magdepende ra na sa coverage sa ato ang sa gitas-on sa ato ang pagtuon mga igsoon. Ang Dios magpanalangin natong tanan, hopefully kitang tanan excited nga magpasalamat sa Ginoo sa tuig nga milabay sa atong pamilya. Magampo ta. Let's pray. Langit nun og makagagahom namo nga amahan. Daghan kaayo gyud nga salamat Ginoo. Nga sa matag adlaw walay gipugnan nimo. Ang tanan nga the best nga among gikinahanglan sa matag adlaw amo gayud nga nadawat. Tabangi usab kami Ginoo nga sa walay pagpugong ang among best nga mahatag diha kanimo Ginoo. Sa kanunay usab magagikan gayud sa among mga kasing-kasing. Tabangi kami nga magbuhat kanunay sa matag adlaw, dili lang sa simbahan,
sa among pamilya, sa trabaho, sa pag-eskwela, sa bisan asa, sa bisan unsa nga among buhaton. Makahimo kami og the best kay para sa imuha, Ginoo. Salamat nga imong giampingan ang kinabuhi sa among mga kabataan. Salamat nga giampingan nimo ang kinabuhi sa among mga young people. Sa kinabuhi, Lord, namo nga mga hamtong, salamat nga imo kaming giabantayan o giatiman. Father God, thank you sa tanang pangitabo karon. Imo kaming gitudloan. Nga ang tanang gihaguan sa tao sa usa ka pagpamilog, mohanaw o pwedeng maapil ang kinabuhi. Og ang kwarta, Ginoo, magadalag dako kaayong kaguliyang sa kinabuhi. Kung kini, o Dios, sa paagi nga limbong maangkon sa tao. Mao nga, O Lord, tabangi kami na mahimo kaming honest sa imong atubangan. Ang para sa amo, O Lord, maabot gayud sa amo. Og ang blessing nga para namo, mahimo sad namong magamit sa pag-alagad kanimo aron i-bless ang uban. Salamat sa katawhan, Ginoo, nga niya karon. Ayaw gyud og pakyasa ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ang pingi at imana panalipdi. Ikaw ang amahan nga ngayon namong daygon og pasidunggan. Manindog tang tanan mga igsoon og magpasalamat